Samdan ang 41 anyos nga babae sa Cebu City human tigbasa sa iyang 47 anyos nga kapuyo. Nahitabo ang insidente pasado alas 12 sa udto niadtong Biyernes sa Barangay Talamban, Cebu City. Base sa investigasyon sa Talamban Police, samtang nagsulod og yuta nga gamiton sa pagpananom sa sako ang biktima, kalit siyang gitigbas sa iyang kapuyo gamit ang sundang. Naigo sa likod sa uo ug sa tuong bukton ang biktima. Matod sa kapulisan, ang sospek kinsa hubog dihang gihimo ang pagpanigbas, misibat sa lugar apan daling nadakpan. Sa investigasyon, migawas nga gustong makigbalik sa sospek sa iyang kapuyo apan nagdumili kini. Ang sospek kinsa magatubag og kasong frustrated murder niangkon sa salaon. Sangko sa langit ang iyang pagbasol ug nangayo og pasaylo sa ilang unom ka mga anak. Ay mo gitigbas imong asawa? No? Ngano man? Sige nga po sa panlabot nako, wala ko mahilabot niya. Di unsa man kag hilabot niya? Pasingit istorya nga mga sakit ano. Alam ko niya na kahit saan man. Nabuhat naman nako. Kini siyang suspect na to karon nga bana. Actually, bag-o ra ni siya nakagawas gikan sa prisuhan, gumikan kay napriso po ni siya kaniadto sa usa ka bawsi case nga gi-file ani iyang asawa nga biktima.